Barato, mao kini ang sagad tubag sa akong gipangutana kabahin sa presyo sa mga produkto nga gitinda dinhi sa Bangkiruan Public Market, hinay gihapon ang palit. Sama na lang sa gisulti ni Nilya kanako ug akong kining gipamatud-an kay akong giobserbahan ang iyang tindahan ug maihap lang gayud ang mamalit. Menos gihapon ang palit sa iyang tindang isda bisan barato na ang kilo niini. Apan bisan hinay ang palit, malipayon gihapon si Nilya. Sa kadlawon sir, kusog yun sa kadlawon pero ninaro na oras mo hinay-hinay yun ni siya mo balik. Pero ang atong isda karon diri sa Bangkiruhan, baba yun siya, barato atong kay season man karon. Barato atong mga isda. Pero magbalik na po ni siya kakusog mga launa. Launa ana-ana lang jud ang dagan sa ato ang kuan, sa ato ang pagpaninda diri. Dili man ingon na mingaw jud na jud customer na mga bot. Ani ang presyo sa mga isda o guban pa dinhi sa Bangkiruan Public Market as of March 30, 2022. Tutukin ninyo ang mga presyo. Samtang miubos usab ang presyo sa karning baboy ug manok matag kilo. Mingaw jud kayo siya kay tungod sa mahal ang karne, nagtaas ang presyo tapos padulong naman pud gud ang Holy Week. Mingaw gid ang palit. Mingaw gyapon sir kay ang mga tao nagtipid na kay mahal naman ang palaliton. Instead sa kakilo, 1/2 na lang. Sa mga nag-budget sa ilang kwarta, mao kini ang presyo sa mga gulay dinhi sa Bangkiruhan. Actually nami mga supplier ani, so gyud mi mahutan. Masipag magmahal magbarato naagyud na siya. Wala gyapon, ganun gyapon ang mga tao ron nang pugong gyapon sa kwarta kay siguro krisis pa man good. Wala pa naka-recover kay tungod sa pandemic, di ba? Sumala ni Evangeline, bisan pa man og daghan ang supply sa iyang mga gulay, mingaw og menos gihapon ang palit dinhi sa iyang pwesto. Busa nang hinaot siya nga makabintaha og pamaligya aron dili maabtan og kalata ang iyang gikumprang mga gulay. Karong panahon na mingaw jud kayo sir oy. Mingaw kayo kay nagbarato man gud ang gulay karon, masin nagmahal ang gasolina. Daghan tag supply karon sa atong gulay. Actually nami mga supplier ani, so gyud mi mahutan. Masipag magmahal magbarato naagyud na siya. Samtang aniya sab ang presyo sa mga lamas sa Bangkiruan Public Market. Bisan pa man nga dunay pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, nagpabilin nga barato ang presyo sa gulay tungod kay wala pa gihapon ubalik ang kalagsik sa ekonomiya. Hinungdan nga ang mga tawo nagdaginot gihapon sulod sa ilang pitaka. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.